Subay sa nabong pagpamumba dito sa nasod sa Sri Lanka, Lapu-lapu si Police mohigpit sa seguridad sa dakbayan atol sa pagpahigayon niya sa National Youth Day nga sugdan ugmang adlaw. Si Luan Mirondina sa report. Gipahigayon kaganihang buntag ang final coordination meeting alang sa mga kalihukan sa National Youth Day. Usa ang dakbayan sa Lapu-lapu sa mga venue sa nasudnong kalihukan. Matag barangay sa mainland sa dakbayan sa Lapu-lapu gitahasan sa pag-provide og kasakyan sa mga pilgrims. 1,050 ka mga pilgrims gikan sa nagkadayang mga Archdiocese Lukup Nasod ang ipahimutang sa nagkalain-laing mga parokya sa dakbayan sa Lapu-lapu pinaagi sa abag sa mga foster families. Ganiha, nag-anam-anam na pagpangabot ang mga pilgrims. So starting tomorrow, muna na active na gyud kay nga all the parishes, kung kinsa to ang mga foster, ready na, everybody is ready. So we're just reviewing og unsay mga kakuwangan, but it was more on the transportation, wa kay namo ma-refine og arrange, but karon na klaro na namo. Samtang pahugtan usab sa Lapu-lapu City Police ang seguridad sa dakbayan, ilabi na ang mga dapit nga venue sa mga kalihukan. Sa sugat didto sa Sri Lanka, 200 ang namatay samtang 500 ang naangol sa pagpamomba sa tulo ka mga simbahan ug upat ka mga luxury hotels. I also sought the assistance ng atong mga BPSOs, ang mga punong barangays ganiha kay everybody must contribute para sa security awareness nato. What happened in Sri Lanka, makuha nato og lesson nga kinahanglan dili lang ang atong kapulisan ang i-take charge sa security. It must be everybody's concern. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.